Kung unsa ang personal nako nga nakit-an nga para kanako mas labi nga dunay giya o kahayag diha sa mga pulong ni Jesus sa Ebanghelyo karon mao ni nga nilapas kini sa praktikal ug down to earth kaayo ang iyang mga ehemplo ug tataw kaayog masabtan ug mas masabtan gyud nato ang gipanulti ni Jesus karong adlaw. Tuguti ako sa pagbatbat sa pipila ka mga pamalandong sa ato mga santos mahitungod sa pulong gugma. Ang gugma sa mga pulong sa atong mahal nga Santo Papa Juan 23 matud pa niya, pagbuhat kamog maayo sa tao nga nasilag kanimo. Panalangini ang tao nga nagtunglo kanimo. Pagampo sa tao nga nagmaltrato kanimo. Ikaduha nga panglantaw mahitungod sa gugma, mahitungod ni San Pablo Apostol para kaniya ang gugma manggihatagon o love is generous. Matud pa niya, kung adunay tao nga musagpa sa imong tuong aping, ipasagpa ang imong wala nga aping. Ihatag ang tanan upang hatag sa mga nangayo kanimo. Kung dunay tao nga mokuha kung unsay anaa kanimo karon, nahala ihatag kaniya sa way pagpaabot nga baslan ka. Ikaapat, mahitungod sa panglantaw o pagpamalandong sa gugma diha sa mga pulong ni San Juan de la Cruz. Para kaniya ang gugma walay sukod. Higugmaa ang imong kaaway o pagbuhat og maayo alang kaniya. Paghimo og mga maayong butang sa walay pagpaabot nga ikaw baslan sa imong kaayo. Ikaapat nga punto may tungod sa gugma nga gipanglantaw dinhi sa atong ebanghelyo nga ang gugma sa kanunay naglantaw sa mga butang gikan sa punto sa atong personal nga relasyon. Matud pa, be compassionate. Ayaw paghukom. Kay ang taksanan nga imong gamiton sa paghukom sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios kanimo.